Ani guys, real talk ni guys. I know daghan makarelate ani. Bisag unsa pa estado nimo sa imong kinabuhi, anak man ka sa dato or adunaan makagpamilya or dili, sakto man kag knowledge, grabe kag honor nga naabot sa imong kinabuhi or unsa pa nang posisyon nimo nga naa karon. Mapasalamaton ta ana kay naa ana. Pero wa tay katungod or dili nato nahimuon nga rason para i-disrespect or i-down natong atong isigkatawo. Lailay tag level of learning guys, lailay tag level of pagpaningkamot, mga diskarte sa kinabuhi. Kung unsa imong nakaabot karon, pasalamati kay naa pa na sa imo. Pero one thing I learned guys, ugwa kay respeto sa imong isigkatawo, gilig kay kamang lockdown. Kanang imong naa sa imo karon. Unsa man imong mga kwarta dia or mga kabtangan, mahana or gyapon na lumalabay ra na sa maabot nga panahon. Kay one thing nga akong natun-an guys, bisan mo saha ka sa hagdan, whether you like it or not, munaog yapong ka sa ubos. Inana ang kinabuhi guys. O gunahuna ni mo karon nga naa ka sa taas. Like for example, naa ka sa taas, muagi yapong kag failure. Bisan mo sugot ka o sa dili, dalo yapong ka sa ubos, padulong yapong ka sa ubos, munaog yapong ka. Pero wag ka kabalo nang kanang panahon na makabalik pa ba ka sa taas. Inana ang kinabuhi guys. Maong katong imong mga gipang lockdown sa una, wa ka kabalo nga successful to sila sa puhon. Maong samtang sayo pa higugmay mo isig ka tawo. Kung nakita ni mo nga ning kamot, tabangi mahamuangat pa silang kinabuhi, ayaw bira pa ubos. Kay ang kalibutan lingin. Kung nahuna ni mo nga imuha pa karon, di ka kasiguro kung imuha pa gyapon sa umaabot nga panahon.